Nakafocus sa mga estudyante sa question atol sa quiz B nga adunay koneksyon sa pagsaulog sa Consumer Welfare Month ning bulan sa Oktubre. Naay extemporaneous speech nga nakafocus sa temang sustainable consumerism in the digital age. Usa sa mga speech nakasentro sa paggamit sa social media sa pagpromote sa produkto ug naasay poster making contest ang mga estudyante. Gipangunahan sa Ministry of Trade, Investments and Tourism kon MTIT Basilan Chief Hadja Jaida Tulawi ug MTIT Provincial Director Mr. RG Sarco ang selebrasyon sa Consumer Welfare Month sa usa ka hotel sa Lamitan City, Basilan. Giapilan sa mga estudyante sa high school ug college ang contest diin ang mudaog maoy magrepresenta sa regional level nga contest nga himuon sa Tawi-Tawi. Mga estudyante gikan sa Luok National High School ang midaog sa Quiz B. Nakakakaba po, pero masaya po pala kapag nanalo. Proud po ako kasi natayo po namin yung name ng Luok National High School. Nervous po ma'am, pero kaya, worth it naman po. And I'm very proud kasi kami yung bring home the title, kami nag-champion. So pinagandaan namin to ma'am, to be honest, we excused them for 2 consecutive days in their classes para maka-review po sila. Usa sa tubong niini ang pagpaminaw sa ideya ug panglantaw sa mga estudyante sa paghatag og proteksyon sa mga konsumante o pagpromote sa mga produkto gamit ang social media hilabi na sa pagbangon sa ekonomiya human sa pandemya. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!